Suda din mo, Jul, eh. Ay, kamat, rabasit ka ayo. Wala ko pinanawin sa mat. Sige, answer ka, Dani. Okay. 1 plus 3. 6. O, 6 siguro. Kasi magmali-mali ba? Ay, mga tanan lang ko. Ayan siya. Day. Day. Nakoy pangutan na ba? Ay, kasko iya. Bundag ko sa'yo na. Diba nakoy pangutan na? Dali naman kayo ni. Tabangis ako dali mo sa akong anak, Bin. Ano, kanang mat na subject. Nawa ka balong sa akong answer, Day. Ay, napagsabay di. Uy, tabangin na lang good ko. Kabalo kay kasi ako na. Saikay ko na juliran. Saikay ko nag-asawa. Nakaanak ko unom. Balo kay kasi ako na breadtura ko na human. Balo ba kasi ako I will kato. Pagsabay di tabangin ako di. Kasi answer daning ano 1 plus 3. Di ba 6 no? 11. Ay 1 plus 3 11. 11 di yung answer. Tapos kanina na pa. Yan, palungog talaga sa tag. So, yan na. Kani po ang ukuan. 11 plus 2. 81. Hala, break ka day eh. 81. Thank you kay Daya. Mura to. Mura mo to ang duwa ka, ka-answer sa akong anak na di na ako katubag kay lisod ka ayos. Ni Mujula eh. Mujula ga, lisod ka ayos. Ano pa naman basta. Kumusta naman ka diya? Okay naman ko di. Ikaw di okay na ka? Na maayo. Ay mong pamilya diri. Lo okay naman kay Day. Ikaw kamusta ka diya sa abroad? Nangamusta kita yung anak kay naglaag man diri ka buntag kay nangaybahaw. Wala na bunga yung papa kay grabe daw ka. Na, hubog kaayo. Unsa na to giuli gabi alas 8. Ay dili di alas 8 sige lakaw nakauli alauna alas 2 unara dana Day. Unang mga bata way panihapon atak na nangay diri bahaw pagkabuntag. Naluoy yung mga anak diri. Basta i-update lang ta ka. Dili sad na day. Ikaw lagi pila yung anak sa imong bana tulo na. Mangita progression kabit. Inom ra basing na. Panitan ko na lang. Chika lang ako sa imo kung na siya kabit. Permiti man gud mikita dana. Nawa koy ka nga ano saksi na siya kabit. Wala man. Uy, update ra ta ka day. Salamat kaya daning answer sa module la. Na, first ulo jud ako anak dani ba. Salamat kay Daya. O sige, tawag ba yung mga? Sige. Bye-bye, Day. Sige. Yun ang nag-answer ako. Anak mo, first ulo na yun eh. 1 plus 2, 6. Ay, hindi. 1 plus 3, 6. Oh my God, mabrad yun ako anak dani.